Unsay palit mo din ako ni dress kay mo attend ko og wedding. Magsuot og pulibag dito. Unsay pulibag nakaminos ka nako? Ay, ngawa naman lang ako eh. Grabe ka lang ay ako nang lahat mga barkada dito ba? Buknoy. Kaman. Kuan ba na ko eh. Paliti ko ang lipstick din. Saan na ito namang sige naman ka mandarin mo eh. Kung lagi ang saan pa pamalit-palit mo, make up. Dili ka man Eyelashes. sa inyong asawa. Ano sa di ay ka? Ano naman ka man? Sige pa magpamalit-palit. Di ko magpagwapa Uy. kung gwapa. Masarap ko lang imong sige gimana na imong bana. Lipstick naman good. Dito na good ka pa si Papa. Uy. Paliti ko ano pa. Ikaw, Charmina ba? Kanina. Naunsa man ka? Kani color pink. Sabak kay ka pa. Kanina. Sa may kuwan akong Mabot yung bata-bata. Sige naman nagpapalit-palit. Sige na go. Unya na to palita to palitig ligid itong motor kasi sa na. Kunyag, walay ligid tong motor. Saan ako pagtrabaho ani? Wa ko income man eh. Hindi ko ka... Mag-hit sa ka ni Birto. Uy, saan ka? Diskarte ba? Sige na. Sa hits, babahong ko niya. Unti, motor po sa kuwan. Motor ka sa Kanina sa kaning lipstick o kaning foundation. O Sige na. eyelashes. Kasi magpagwapa ka na naman ka ng balay gapon. Uy, gusto lang ko i-maintain ako ako yung beauty. Balag ako yung beauty. Solo, litaw po ko. Adyo kay problema mo ba? Palagotan ko ni mo. Palito ni mo ni ang lili. Kalito mo na ito ng kwarta. Sige, Sige litaw na, ng kwarta eh. Buka po na eh. Naarang ko na di ay. Palit raman di ay umisog ka. Hoy, Charmina. Oh, Ikaw ba kanina naminaw ko nimo ba? Naunsa naman ka? Magsige naman lang kag pang di man na imong bana kabawong pait kay panahon na. musa man ka ba? Uy, ana ba ka pa no nga? Musugot ko, maminyo ka na niya kay ihatag niya yung mga gusto niya. Karon mangayo ko, magsuko-suko ka. Dili ba nangakuha lang ba? Imutang tanawon po ang panahon. Pero tinga pikihan mahal pa kayong bugas. Pero man pa, at least wala pa may anak. Bisan pa dapat magtigo mo. Di kay magpapalit ka bisag unsa bisag di ka kasi mong barkada nga mo ni mo na. Magpapalit mo kag imo ha. Hello. Ano foundation? Nawara ning ka. Ay, okay. Akong bana na lang ang muhapit dira. Ang buta lang gid mo gyud. Sabok, ikaw pa. Ang Maglaw buta lang ka gini mo. mag-deliver pa. Oo, mao ni si Charmina. Oo, katong nag-order og foundation. O, salamat. Oh, sige. Muadto pa ba kung tarbahuan ba? Kaulano na ba? Pre, Ay, pre! Ito na po, buntag pre! diha ka ng... Ako problema ron ba? Eh, ano man po? Nang sige na kay gamay kwarta diha, pormas ako eh. Nasa make-up na po na. Sa lipsticks, with foundation sa masawa na. Gani kayo no, kay katong anak ni Victory ba? Kadimanding yun. Nagmahadyo kung anong siya akong nasawa ba? Taga-adlaw naman na. Sige, palit ang nag-make-up, pre. Unsa naman Sige, na? ganit ko papa no, bisag nga sa balay no. Ganina, nag-order na po foundation, ipitik ayo. Mahala po dana, ay. I-cancel na lang ako yung mga kwarta. Bisag na kay gamay kwarta, na pumansa ako biki. Na, kana lang. Kaya pa naabot ang 13 months. Tira bang balitagi. Na, wadyo ko'y kwarta pa lang, pre. Saan man na to? Basta Ilan? lang eh. Balik na lang ko dito eh. Oh, sige. Paita pa ning asawahan ninyin ana ray kuan nya make-up ra lipstick na condition. Taga-adlaw pa junay parcel. Unsa naman si Charmina, oy? Unya, asa naman ang kong gikuan mo? No, kumang nanghiram ko kwarta ni kuan paring Berto, adyo ko kahiram gid din taon. Saan man nato ni gawa man jud ko kuan nag-order pa ka dito. Sa tuwing gipang-order dito. Foundation ako. Puti kayo niya, wa mo kay kwarta unsa man nimo? I-cancel lang po ni mo to. Cancel ako kamo mo kay kwarta. Sa mukha ni mo buknoy, oy. Ako may mong basulo ni nung ikaw may nag-order unsa may gamit ka Naulawan ako ba? Naulawan ako na yung kalaki ni mo. Sige magkagsulsulo to imong mga barkada nga mga kwartahan mo to sila niya ako unsa ra man taon ko. Di dyan na mahimo. Pangita jog paagi dito. Niya unsa mapakalibangon ko nimo kwarta diri ano adyo kay kwarta. Dagag mahuwa man dito. Dagag mahuwa man. Naunsa day ka? Ano ka nagsige na kong panghiram, magsige na kong pangati ka na akong mga barkada, akong mga pare. Kaya nagsige na kong panghiram kwarta niya pag himan-himan ipampalitan nimo. Ginoo ko nimo Charmina. Uy, unsay palit mo din ako ni dress kay mo attend ko og wedding. Pagsuot og pulibag dito. Unsay pulibag nakaminos ka nako? Unya usaw man tanaw man tay kwarta gyud. Lain ko kay gimo kong pugson. Di siya na mahimo gyud. Mangita jud kag paagi. Saong. Ay, so ko palagutan ng adlaw, ah. Taga-adlaw magsige Oy, tag. oy, oy, oy. Naunsa naman mo nagilalis naman pud mo? Kuha na ra gud mga anak pa. Kay perti ka Asa demanding utod gyud ko mga niya? anak ba. Pulibag sa wedding? Ako ora? Yung usaw man na pa. Dili man god, dili man god. Paminaw ra gud mo. Paminaw. Ikaw mo gud Charmina. Gusto ka imo pa kalibangon na si buknoy kwart. Pero sa may trabaho ang taon na. Ako na lang tanan
tanan sala. Dili man, dili, Na? ang ako ba lang, nga nakita na ako, o kinsay sayop, no? Si Boknoy, usa ro trabaho ning Boknoy. O niya imo, sige order. Nag-order ka rin, nagpambisyon Sige, kayo na, mahali. O niya karon imong pukson, imong banang, way kwarta, imong pukson. So ako ba ni sala ron, ha? Ako ni sala. Ako pa, nagmahay dyan ko pa nga, nasawa na ko ng anak pa. Okay nga no, Ting mahay gipukus ka nga pamalian ko nimo, wala. O ani, ano mahuman? Ikaw Boknoy. Kabalo naman ka sa kinahiyaan niya. Kabalo. Dili ko mo pugong og sa desisyon nimo o biyaan nimo akong anak, way problema. Karon Makita mo, wala nang kain. utok anak niya. Ako pa, wala problema kung biya ko ana pa. Kaya di ko Ay. kagwanta gini nga ni. Ako maluoy ko nimo mga bura ikaw ang dapat di ka magsigig demand kay nausa man ka. Kasi di pagwapan hara man taan ng balay. Apil-apil pag dress pag suot og pulibag dito eh. Mo biya na ko diri pa. Di na ko mabalik diri ah. Wa koy mahimo ana Boknoy kay imo man ang Kuha desisyon. na. Nagtukan mo Disiplinahan ko yung nimo, mga anak, eh, ha? na. Ato ko bukod kini mo sa gold. Biya Mo na, Dalaan ni imong jacket, usa ba na? mo na ni angay nimo. Biyaan kag bana kay tarong. Kay nga no, di ko makitaglain, sure lang. Ako ditong tawagan tong isa nako ka Kuandri Atik Smith. Single na ko. Tinga sula, sige order condition, sige pagwapa, lipstick, eyelashes, usa pa ng mga kuan. Oo. Asa naman po ka nagdala ng kagbag? Wa na din medyo ko kagwanta dito apre. Piti na gyud akong laguta. Tanawa, giingnan ti ka sa una nga, ay pangasawa ng bayhana na, kay kabalo ka na. Kitang taor mata permero di apre. Kini tuo ba kog butan kayo, ginatiman pa ko, ginapakaon pa ko di karon. Sige na mo kog munhawog na mo kog aliping pakabuhayan dahin taon eh. Kabalo ka na pre, katong pag-uya pa lang nimo daan. Kabalo na kus batasan na napangit kinagbatasan imong Sulti asawa. pa nakadaan na to, wala na. Di na ko magsuko-suko lang na ihang trabaho niya. Di man po ka mamina po sa ko. Di na ko mo kuan pre. O sige, dire po ko. Eh, di na maayo ni. Tanawa. Asawa-asawa ka na niya. Karon, nagmahay na hinon ka.